Ladies and gentlemen, a pleasant morning. The 2010 elections had been a very difficult struggle for me. There were a few seemingly insurmountable obstacles, but you, the people of Iligan, have spoken, and you have given me a fresh mandate of 3 more years. I will not fail your trust in me. I swear to serve you, the people of Iligan, with honesty and sincerity. And I promise you that I will do all the tasks, new or carry over, that will be entrusted to me by my peers in the 14th Council and by the Honorable City Mayor, Lawrence Dutch Cruz. Ipadayon ko ang pag-atiman sa atong kinaiyahan. Ipadayon ko ang pagserbisyo sa mga pobreng pasyente sa City Hospital. Ipadayon ko ang pag-abre sa akong pertahan sa akong panimalay. Kada adlaw, 24 oras, 7 ka adlaw sa usa ka semana. Ipadayon ko ang pag-atiman sa mga health centers o daycare centers aron mapadol ng serbisyo sa mga taga-barangay. Ipadayon ko ang pagpanday og mga balaod nun nga makapalambo sa dakbayan sa Iligan o magpanalipod sa mga katawhan. O ipadayon ko ang pagsuporta kang Mayor Cruz sa tanan niyang mga buluhaton nga ang katuyuan mao ang pagpalambo sa dakbayan sa Iligan o pagpalambo sa mga hisgutanan nga tawhanon. O sa Liberal Party, ably headed by Congressman Belmonte, Vice Mayor Henry and Mayor Cruz, my gratitude for a very well-oiled and cohesive machinery which made our campaign a lot easier and enjoyable. And above all else, my never-ending gratitude to the Lord for His unrelenting benevolence, guidance, and support. Mayong adlaw sa inyong tanan, maing Iligan, o hinautonta nga magkahiyo sa kitang tanan para sa kalambuan sa dakbayan. Mabuhay ang Iligan!